sa akong cellphone. Because my cellphone is 24/7 na. I am dealing with counseling throughout the world, labi na sa mga OFWs. Pastor, di yun ako masabtan na akong asawa. Nga naman, di yun na ako masabtan lahi, yun ni siya ambot na lang. Ginan ako. Sir, abi ni mo, kanang imong giingon nga lahi imong asawa, magpasalamat ka. Kay kung dili lahi imong asawa, nagduda ko nga ang imong asawa lalaki. Lahi yun na siya kay babae. Okay? So karon atong tunang gitawag gender conflict. Mao nga karon nga gabi ang atong tunan, the man your husband, ugma the woman your wife. Tanawa unsa ang kalahian sa lalaki o sa babae. Number 1 nga kalahian. Ang lalaki, proud na siya nga lalaki. He is proud to be a man. Teka, dungog mo sa mga sinultian sa atong mga apuhan sa unang panahon. Ikaw kay babae, puyok kag balay. Pasagdahin ang imong igsoon nga ulitaw. Magsuroy-suroy, maglaglag. Kay matuwad, baliskad, pagbakod, lalaki. Ikaw, lahi kay babae ka. So proud kayo nga lalaki siya. Gani, ang mga Hudiyo, labi na sa mga Parisyo, dunay ilang inampuan, preambul. Ang opening remark sa patampo ingon ini, O Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, salamat dili ako mananap, salamat dili ako gamay nga bata, ug salamat nga ako dili babae. So imo makita nga dunay pagtan-aw sa mga Hudiyo nga ang babae ubos kay sa lalaki. Proud to be a man. Busa, ang tanang lalaki, tanang babae, na mga positibo nga mga kinaiya sa ilang kinabuhi. Mo nga kinahanglan ang babae nga maalamon, makailas siya magtan-aw sa positibo nga mga bahin siyang bana aron kini mao iyang ikahatag nga pagdaig ngadto kaniya. Ang malamon nga babae kinahanglan iyang suportahan ang iyang bana aron muuswag. Ayaw ninyong tamay-tamaya ang inyong bana. Bisag unsa na mo kapulpul, muaway gud mi kay lalaki gud mi. No? Usahay na yung mga sama dong, dugay na ka City Hall. Nanguyab ka na ako, janitor. Karon, naminyuan na tag-anak, janitor, gihapon ka. Wag kaya yung ubanar mong kaubanan, ni Asenso na, ikaw pag yun. No! Kailangan i-push nimo, padasiga nimo ang imong bana. Okay. Number 2, ang lalaki, lunod patay sa iyang trabaho. Mutrabaho ka na, dotog trabaho. Sa Matthew College pa ko nagtudlo, sumala sa naisgutan ni Pastor Kipane sa introduction. Mayamong silingan nga kaubanan akong professor. Iya kong ginang Pastor Serrano, ayaw apel-apela ng mga dula-dula. Ang panahon sa ibong dula, gardik, kay makakaon pata, makakwarta pata. Grabe siya. Di ka sa among klase alas 5, magdagan-dagan na pa yung sa balay. Bro ka siya buhaton, naghimog daruhan, kilid siyang balay. Daro, pilara magoy madaro ni mo. Mungit-ngit naman dayon. Kibala ka siya ibuhat, nagbutang og poste sa elektrisidad kada kanto. Gibutang ag mercury light. Daro! Kutong-tungang gabi ang nakapurki, katong professor, mas magulat.